Maayong buntag usab Sir Ariel og sa ato ang mga sukitig paminaw. Mao ni ato ang latest with update para karong adlawng Miyerkules. Parinta na kasi nati aning bugnaw nga timpo sa panahon tungod aning amihan o northeast monsoon nga padayong nakaapekto sa tibuok Luzon inman diri sa tibuok Kabisayaan. Ug gawas aning amihan, wala tay gimonitor nga LPA o bagyo so duduol sa tong Philippine Area of Responsibility. Natay mga baga na mga pagpanag-om diha sa may silangan nga bahin sa Eastern Visayas ingon man silangan nga bahin sa Northern Mindanao tungod ni ani Shearline mo ni panagtagbo sa bugnaw ug init nga masa sa hangin. More likely makaapekto diha lang sa may Caraga area o Southern Leyte area. Maong sud sa 24 oras diri sa Central Visayas lakip ng probinsya sa Sugbo aduna gyapon tay generally fair weather condition, adunay panagsang mapanganuron nga usab sa mapanganuron nga kalangitan o kung natay mga pagulan kini mga patak-patak o isolated na mga hinay na mga pagulan dala sa northeast monsoon o amihan. Wala rin na significant o dako nga epekto sa kining nisgutan nga mga paulan dala sa amihan. Para sa kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, ang tibuok Kabisayaan adunay kasarangan ngadto na sa kusog nga hangin nga gikan sa amin ang silangan ngadto na sa amihanan ug ato ang kadagatan adunay kasarangan ngadto na sa baluron ang kahimtang ug wala rin tay giisa nga gale warnings. Sa Cebu atong dagat mohunas ni sa alas 9:04 sa buntag ginigimabon nga 0.4 meters ug motaob sa alas 5:35 sa hapon naglawmon nga 1.3 meters. Ito ang temperatura, magduwa lang sa 24 to 30 degrees Celsius. Patong haring adlaw, musubang ni karong alas 6 city sa buntag, ug mosalop sa alas 5:40 city sa hapon. Ug matong latest, gandiri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas del Oeste, si Joseph Merlas, maayong buntag. Salamat kay Sir Joseph. May buntag sa Pag-asa Mactan. Welcome, sir. Okay, good morning. Inyo gadadungog agatong dagan sa kahimtang sa panahon. Pamukaw. Nining adlawng Miyerkules, pizza 28 bulan sa Enero, tuig 2026. Pinagi ni Sir Joseph Merlas ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon kon weather update. Salamat kayo ni Sir Joseph Merlas ug mayong buntag sa Pag-asa Mactan.